Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Verdugo. Okay, bye. Oh, may nanawag ka. Kinsa mo ning number? Hello? Robert! Elaine? Ikaw ba ni? Yes, Robert! Ako ni, si Elaine! O sinita mo? Nga nung nakila ka? Robert! Si Rian! Si Rian? Ano? Naong sa si Rian? Gikidnap siya! Oh, kikidnap? O sige kidnap? Pulis unya gikidnap? Tinuod ako gisulti, Robert! Gikidnap si Rian o mga armado mga tao! Kadit lang. Di unsa nimo pagkasayod nga gikidnap si Rian? Kuan... Elaine? Robert, I'm sorry. I'm so sorry. It's my fault. Ako ning sayo. Ako ning sa... Ha? Imong sayop? Ngano na kayo kagsuri nako? Please, magkita ta. Sige. Okay. Anaon ta kasi mong gipuyan. No, wa ko karon sa ako gipuyan. Ha? Kaya hain ka man di ay? Hain ka, Elaine? Di sa presento. Presinto? Unay na itabo. Yes, Robert. Yes. Elaine, It's my fault. Ako ning sayop. Kay kung wa pa unta ko manawag niya kay magkita mi. Kung wa pa unta ko mabiya dito sa... No, Elaine. Ayaw ba sulang yung magkagalingan ng itabo? Dili mo kabubuton ang itabo. Pero Robert... Mo na hinungdan nga nung nga may mga tao unta kong ipabantay ni mo. Nga naniguro kung nga secure ka. At tigali ka ng mga tao nga mikitap ni Rian. May dautas sa mga buhaton diyan ni mo. Ako ning sayo. Sige, kaingon ko na. Ayaw basula ang imong kagalingon. Mahimong may mga tao nang nagplanong kidnapon si Rian. It's just a coincidence. Naitabo ni. Ato sa inyong untang panakita. Robert... But anyway, magpasalamat ha. Gawa daw pang naitabo ni mo. Gawa pa mo mag-uban niyang naitabo ang pagkidnap ni Rian. Kaya tingali o gi-appeal ka sa pagkidnap sa mga kidnapper kung nag-uban mo atol si tabo. Robert, unsay ako buhaton. Napalaka ko ni Rian. Tingalig. Oh my God. Gusto na, Elaine. Gusto na siya pagkidnap. Please. Hindi ko magkagwantang ng tanong mo mag-inap. Daw hilabon ang akong duka na magtanaw ni mo mag-iningon niya na. Please na, sakitan ko. Robert, Yes, Elaine. Yes. Nepan, may mo bang trapuhan ko ang imong mga luha? Sige na. Dawatan niya. Please. Kung di ka gusto, dawatan ni Panyo sina. Robert. Itutok siya na ako. Midugo siya nga akong kitanaw. Okay. Niyan Panyo. Thanks. Sige. Trapuhin ang imong mga luha. Please lang. Gusto na sa imong pagkilak. Kay buhato na tuuntahan para ni Rian. Ako nang ipasalig ni mo. Salamat, Robert. Salamat.
Bisan na asis likod. Nakita ko sa samin ning auto na may miagas pagyapong mga luha siyang mata. Elaine? Wala siyang kapatid ako. Elaine? Robert, may gisulti ka. Nagila kagyapon. Nakita na ko sa amin. Sorry. Nabasa ko sa expression sa imong naong. Gibasol mo gyapon ang imong kaugalingon sa nahitabo ni Rian. Usbo na ko ayaw basulang imong kaugalingon. Nipasalig na ko ang suog kong higala ng opisyal sa kapulisan. Nga buhaton nila ang tanan aron ma-rescue si Rian. Maayo unta, Robert. Maayo unta. Mawapit una tag-restaurant. Aron nga... May mo bag. Diretso na lang ko ni mo gatod sa akong gipuy-an. Okay. Okay, Elaine. By the way, padungagan ko ang imong security. Mas may maniguro ta. Lisodagin ang panahon. Ayaw na, Robert. Ayaw na kasula ang imong kaugalingon. Pasagdi ko, Elaine. Please lang. Dili ko mapasaylong akong kaugalingon kung simba ko. May tabo nimo. Sabta ko, please lang. Tuan na siya. Nag-anang kasalabtunon ng iyang mga lihok ug sinultihan. Murag may basihan si Rian sa iyang gisulti. Nga si Robert. Ayaw kag inangawag yun kay hisabtan ni Robert. Sa tanang kaayo nga iyang kipuhat para nimo sukad pagid sa una. Sukad pagid sa pagkawa ni John Melgar. God. Ugway laing ugat ni ining tanan. Ang iyang hilom nga pagpatik nimo. Ang iyang gitagong paghigugman nimo. No. Dili kini tinuod. Dili ko gustong mutuo sa gisulti ni Rian. Dili gyud. Pero God. Nga namang magunahon naman ko ini. Dili ko ang ayang muhatag og importansya ini. Wala ang pinaka-importante ron. Kundi ang kaluwasan ni Rian. God, please. Dili unta mahitabo ang akong gikahadlukan. Dili lang unta. Sir, gwapahan ng pulisa, we. Unya puti pa. Wa pa man ni mauli, eh. Ato ka ni kalingawan. Bisag bagnos-bagnos o bagid-bagid las pizzas ba? Hoy, mga buang. Si kalingawan. Kamo gyud? Mo bagid-bagid? Mo bagnos-bagnos? Pweh! Naong biyan ninyo, kam mga hangol og habas biyan ninyo mga naong. Kung dunay mulingaw anang Rian Estrada, ako, nindot ng agian og tipalo. Ikaw yun, sir. Share niya, sir, ha? Parehas Facebook. Hala! May sakin ang miabot, sir. Wa na lain. Si Doktor na kana. Niya na si Doc Prof. Robert Valdez. Mayo kay niya na ka, Doc. Kumusta si Rian? Oh, safe and no sound. Unsay safe and no sound. Safe and no sound kay wa pa siya mauli, Doc. Gikang nagkuyapan gani ha sa pagkidnap niya. Nahinaikan sa mga maniakis. Wa ka na madayon ni si Rian? Tingalig patay na siya. Naginawa pa man, Doc. Buang na bayana. Siya mo'y dakong babag sa kong pag-angkon ni Elaine. Maong angayan siyang ipuson. Patyon, Doc. Uy, kasayang god. Itugyan lang na siya na mo, Doc. Aron inyong tabangang mga butakala mo? Si Doktor
Musulti sa kas tinuodok na. Mag-ilhanay na gyud na no. Butakal of the same feather, butakal together. Oo, ang. Niya na ta, Dok. Ablehe. Buhay ko ninyo mga mananap! Buhay ikaw mga salbahes! Ay, kung ikaw! Aw, Animal ka! pagkamat mo naman dahil, Dok. Dali, Dok. Saan sa ba? General Tipalo? Ikaw? Nagpatuo kang tarong nga general, pero di ay... Oh. Thank you. Ako yung taon, Estrada. Bahala ka kung sa'yo mo isultipahin ako. Dili magsakit ang akong tiyan. Pero tanawag kinsa ng akong kuyog. Kumusta na yan? Oh my God. Robert! Ikaw! Salbahes! Mga animal! Salbahes! Doon bagid ko! Doon ba ko! Wagid ko masayap sa kamisulti ni Elaine! Wag yun! O gusto subject ko. Ikaw mo'y dakong babag na ako nga tunirin. Salbahes! Plastic ka! Nagpakaroon ingnon kang buutan! Matarong! Pero di ay, wak kay kalainan sa usa ka lobo! Sabaan man! Mayo inaw ni mong pagko nga naigos patid ni Dr. Robert. Okay, sama ka salbahis, Robert. Suwa nilaid. Ikaw mo ay nagkidnap o napapatay ni John Melgar, di ba? Ikaw! Imo mong isinggahan? Wa ka pa makailan ako. Sige. Sige, patuyang yod, Estrada. Masakitan ka lang. Mauna! Masakitan ka lang! Pwede nga balion ko rin imong liog kung mo'y akong gusto. Ayaw dungagi nga akong kalagot, ha? Ha? Utsisa ni John Melgar nga imo siya gipapatay. Tungod sa imo tingwa nga pag-angkon ni Elaine, mao ba? Dili ba? Uy! Suhito na! Husto ka! Ako mo'y nagpakidnap ni John Melgar. O karon ako sab ang nagpakidnap nimo. Bahis ka! Dautad ka! Kung mao, gusto ko sa tanan ko pagduda nga ikaw mo'y utok sa tanan! Ikaw mo'y naghimo sa tanan! Ayay! Bright gining pulisa, Dok. Maong ipusonon gyud. Ako mo'y nagpakidnap niya. Pero wa ko siya patya. Unsay? Buhi si John Melgar? Yay. Pastilang bayana, Dok. Pastilang gyud. Pagkadagang pangutana. Murag reporter nga sumukan. Hilom, Tipalo! Sorry, Dok. Dautan ka gid ay Robert Valdez. Dautan ka! Pero sa'yo mo gibuhat niya, ha? Hain si John Melgar! Hain siya! Gawas, Tipalo. Gawas. Oo, Dok. Binlitaw may bisan sabaw lang, ha? Panawag lang niya, Dok. Hayop ka! Hayop ka! Kung sa'yo mo gibuhat ni John Melgar, hain siya! Ang berdugo. Siya si John Melgar. Siya? Ang berdugo? Siya si John Melgar? Sakit! Murag may vacuum source ko mo! Brad! Agad ko! Ngano ka? Ha? Brad!
Kasi tabunin mo! Ang akong uho, Jumbo! Ang akong uho! Ginoo ko! Natubaw na kuya pa siya! Brands! Brandy! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!